minutes later. Nabutaging panahon, nabutaging adlaw, nga ugma argi ko kutob kay mo retire na ko sa pagka-traffic enforcer. Noon di sa magmahay sila nako kay ako serbisyo masaya ko. Trabaho, tatinarong yan nga trabaho. Kung naidakpon, dakpon yun. Agay! Mapriso ka! Kapuyan ni trabaho, puti na guna akong buhok ng taon. Ay ta, pero ang ganta lang tap, kay ugmang adlaw, makadawat na ko sa ako ang kwartang bulto. Apit ang oras na. Manto na ko dito sa akong pwesto kay basig na nagpabadlong sa ron dito. A few moments later. Oh no! A few minutes later. Puyag lakaw. Paghatag tatay, kwarta, igura sa isda. Wadyo ko tagay para pampliti sa sakinan. Karon iyarap ni palakaw. Mga trabahante ito na namupog durian, panggutom na ron. Ari ko maglangay hinihinay ko ngadto. Inita eh. Silong sa kwaring landong. Grabing inita. Sus, huwag ang usay init eh. Uy! May naglakaw ng helmet mo magmotor. Akin eh. Dakpon ko ni. Violation mo na. Nag-helmet siya ngaway motor. Ako ni dakpon yun. Agay! Mapriso ka! Ako ning duolon. Anong nag-helmet man ni siya nga may motor? Kanidakpon ko giniron. O ginidakpon. Agay! Mapriso ka! Hey! Sir? Ano problema sir? Helmet man ka nga wa man kay motor. Sir, wag ikaw kahibaw ko sa problema na ko sir. Gisugo ko sa akong amahan ug pagpapalit ng isda dito sa merkado. O niya gisugo, nganong nag-helmet man ka nga kay motor, dakpon mo tika. Sir, helmet ko kay namuko mi ug durian dito sa amunga. Ikaw kagiron, mga tarungan pagki kano. Nga mo diri, basta mag-helmet kay motor. Ug nay motor, pag-helmet sad. Sir. Oh, nagmotor wali mo kukura, wali mo dakpa. Taon na ko pagbuko na nakusog mo kayong dagan, hapit rin ko damagi di ha. Ikaw kagiron. Dali ko sir. Dili bayad. Di ka mo bayad ka. Bisa ko na dili mo mga. Agay! Mapriso ka! Oh no!